Ayaw, balik ang shampoo. Ano si Shabu eh? Uy, Shabu dire. Shampoo ba? Shampoo? Ay sa, nalimog ko. Ah, nalipong ka? Ano tambal dire oh? Nalimog ko. Ayo, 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 ayo. Kaya si Banha dong. May tao oh. Sig ayo. Ayaw, balik ang shampoo. Ano si Shabu eh? Uy, Shabu dire. Shampoo ba? Shampoo? Oh, shampoo. O, pila ka buok? Ah. Unsa pa? Damay pitsaw. Si Chow Chow. Uy, Chow Chow dire. Naipit shop dito. Pitsaw ba? Pitsaw. Ah, okay, Chow. Ah. Break ni break. Unsa brief dong? Okay bang brief? Break ba? Break. Paklaro ng beef dong mabasa hapod. Sa pa may imuha dong. Dong dali dong kabisi bi ako. Ay sa, nalimog ko. Ah, nalipong ka? Ano tambal dito? Nalimog ko. Kung nalipong ka, ulit sa inyo ha. Basi dili pa mo kuyapan. Nalimog nga ko no. Nalimog ko ba? Kung nalipong man ka. Nalimog nga ko sa upalit no. Ay, sa unsa ka nimang paliton no? Nalimog nga ko no. Ay, kalabad ba ni mo dong? Busy ba yung kay ko? Ulat ang dila. Nasugo mo sa papa. Sige, pagdali ha. Busy ba ako? Ay, tama na. Ulistahan. Sige, unsa naging palistar ya? Pagdali. Tinatin, pineapple, inakpa, o may sarap, anak ko, meatloaf, wow, anak ko, piste. Ako piste? Piste ba, piste. Dong, hindi ko sabihin ng istorya ay. Ano nga samot mo, samta ragon. Padtuay mong papa para magsanabot ta. Ay, tama, nas papa, balik na ko. Oh, padtuay mong papa. Sana na papalita. Wala na mong papa dong? Oh, nana ang papa. O sige, unsa yung paliton call? Lao, kampo, ulit, uyaw, ata, lalo, Huh? lingyan, luwin, itlan, pupuro, aon, Unsa pa man? uong, iwan. O, ikaw na panaway. Pag-cross kami. Sumon siya ang page fairy. Tuduan ta mo usaw para dali mo daog diri. Sumon siya ang fortune gels. Ug mao ni ako pinaganahan dulaon diri. So beta og 100 pesos. Click. 200 times 2. 800 times 2. So atong 100 pesos na himong 1.6. Kung gusto mo try ani ang link nasa comment section.